Personal nga gibisita ni Colonel Bonifacio Busita, representative sa One Rider Party List, ang syudad sa Davao aron hatagan og aksyon ang ilang nadawat nga mga report kalabot sa gikwestiyong pagkumpiska sa mga modified muffler kun bora-bora subay kini sa ordinansa sa syudad. Aton sa kongresista nga wala na sila nag-abot ni Davao City Mayor Sebastian Bastay Duterte apan dunay mga representative gikan sa local government unit nga miatubang usab kaniya. Gipunto ni Busita nga duna matod pa mga modified muffler nga pasado sa Land Transportation Office kun LTO apan ginadakop gihapon matod pa sa dakbayan. Ato paminawon pamahayag ni Colonel Bonifacio Busita sa One Rider Party List. May nakikita tayong mali doon sa import. Isa po dito, sinasabi na basta nagpalit ng muffler, huli. One, paano kung yung motorsiklo mo hindi na available yung stock, yung original design. Giklaro sab ni Busita nga magpadala og sulat ang grupo sa City Government of Davao subay sa resulta sa ilang investigasyon. Then kini wala nagpasabot nga ilahang gidepensahan ng mga riders kundi kini pagpatuman sa balaod nga nahisubay usab sa LTO isip a lead agency. Ang minaw na dugang mamahayag ni Colonel Busita. Hindi po namin pinagtatanggol ang riders na may paglabag sa batas. Ang gusto lamang po natin, maipatupad ng tama, patas at maayos ang batas, hindi salungat sa pinatutupad ng LTO para hindi naman napiperwisyo ang mga kapatid natin motorista.